Hatagan di ka last chance. Og dili nimo ni makayagmas, si Bibi ang akong pakaslan. Unyag, man dyan, ay, baho man dyan kaayo na. Aw normal baho, ibasaw. Kapuya, uy. Nagunsa man mo diri sa gawas? Nagpahangin lang. Nagpahangin mo? Oo. Sibug sa ninyo, Be, kay... Sibug dito, Kimi. Lawas karon ba? Sibug sa... Sa muka, uy, naglingkod na dere, ah. Kapoy, jog ko ba? Pero sige lang. Ang importante, duha man ang ako ang asawa. Pwede ninyo hiluton sa ako ninyo, kay lain upang lawas ba hiluta sabi? Sige lang sa... Hiluta sa akong bagtak kini, Be, kay lain upang lawas ba? Sa muka po da, Kung saday ka dito, Cardong, anong kapoy man ka? Alangan nga, grabe akong paningkamot og trabaho para mabuhi na lang nako mo. Mao na. Giingnan ka nga, Bukod ipaulit na magayon, lang na si Kimi. Ayan na sige bagulbol diya ah. Wa man gani ka nagbagulbol sa kuha nga. Ako ining kuan sa imo ha, nisakay ka gabi eh. Kaperte na kong mugata. Minum diha, uy. Bukat kay kag paa. Jesus eh. Pero ang akong alho, wa jud ka nabugati. Saan pagkabugat, ana, gaan naman na imong alho. Bagay. Nakoy kuan sa inyo ha, papangutana karon. Sa naman po? Sa man na, Cardong? Dire na ko makita og tinuod bagyod mo na higugma sa kuha. Unsa man? Og kinsa sa inyo ha makalahutay karon, kadali lang. Ako sang kuhaon. Unsa man? Kaning brief nako nga isa ka semana nga way ilis. Sa mali pala yung ragod na dito, ah. Baho ako na na, uy. Lain mo nagbaho, Cardong, oy. Wa pa ko nahuman. Baho tuod siya. Pero dirian ako makita karon og kinsay makalahutay nga maka uyon sa baho sa kong brief nga isa ka semana nga walay laba. Og makauyon mo ani. Mao ang ako ang pakaslan. Simuta. Ah, bahala ka diha, dili ko. Ikaw Lain naman nagbaho, Cardong, oy. Sibog dito, be. Baho man ang alho, Cardong. ako normal. Baho gid ning lagay. Kay isa ka semana man ni way laba. Testing ig simot. Og masimutan nimo ni pakaslan ako. Ah, dili lagi ko. Di, bahala ka diha. So, dili di ka mo simot sa kuang brief. Dili, gani nang perti man ang baho apod. Simuta akong brief be. Yan sa may baho. Limahong lagay. Limahong lagay. Oh. Unya, ingon man ka kanina nga og kinsay makasimot ana, pakaslan nimo. Unya, pakaslan ako nimo. Pangutanon ti ka. Nakauyon ba ka sa baho sa akong lagay? Uy, nakauyon ka dili. Kauyon, Cardong. Nakauyon ka. Oo. Wala ni si Kimi. Unsaon man nato? Nga nakauyon man si Bibi sa ko ang baho sa akong lagay. Unya, Siya makauyon. akong pakaslan. Oh. Unsa? Unya, Kimi, ako ana si Cardong. Oh, ikaw pwede na kamulayas diriya. Kami na lang duha magpabilin diri sa balay. Si Bibi ang akong pakaslan. Tarong-tarongan ang naong nimo diha, Cardong. Alangan, di magkamusimot sa ako ang brief. Ngano mo simot man pud daw ko ana nga isa ka semana way laba. Ay, mao gani no. I-challenge na ko mundo ug kinsay makauyon sa baho sa akong brief, maoy akong pakaslan. Limahaw man ang ilaga. Normal. Mao gani no sa kasimana kaning wala ba? Dali maho gining ilaga, simuta. Simugar agud na dito. Ah, dili jud ko mo simot ana. Basta dili jud ko mo simot ana. Last chance. Og makaya ni ninyo nigmas nga maana ninyo ang brief. Mao gyud ang ako ang pakaslan. Ikaw, sige. Imas nag-testing akong brief. Siya sa una. Nisimot mo sa gay na, Uy, ikaw ang dai, nakasimot. nisimot na ko kanina, dai. Ikaw wala pa. Ikaw na pod. Naano naman ka sa baho, edi ikaw sa una. Ikaw sa, kay wala pa Sila na. makakasimot. Dili O lagi. dili nimo ni makayagmas, di takapakaslan. Dito wala Imas lagi ni gani no. Oh. Dili lagi ko. Ay, Cardong. wala. Arti kayo na siya, Cardong. Pilian day kang bayana. Malayasan na. Cardong, Kung kinsay makalahutay sa baho sa kumbrip, maoy akong pakaslan. Cardong siya sa gani una no.
Siya Dili sa kardong kay ako may nisimhot ganina. kagaina ni simot, ikaw wa ka ni simot. Hatagan di ka last chance. Og dili nimo ni makayagmas, si Bibi ang akong pakaslan. Unya, man jud ay, bawo man jud kaayo na. Aw normal ba ho? Ibasaw. Wala gyud di ka kagayon sa ako ang brief nga isa kasi manang way ba? Aw si Bibi ang ako ang pamason ani ug makalaho tay si Bibi ani. Mao ang akong pakaslan. Imas ni ang ako ang brief. Unsay mapil nimo? Kaya ra nimo? Unsa man? Kayahon oy para pakaslan nako nimo. Saon man ni karon kimi nga nakaya man ni Bibi ang baho sa akong lagay. So siya ang akong pakaslan. Dili ko musugot. Bidabi ako si motor. Di dyan makaya ka doon. Nanimaho dyan tagok.